aside sa mga mathematical operations nga pwede nato mabuhat sa JavaScript, naasad tay mga dugang nga functions aron maproseso nato ang mga numero or numbers. So natadi karon sa ato ang demo. So naa po ko gi-andam diri nga numbers.js file nga atong gi connect diri sa atong script tag, okay, sa atong HTML file. So una natong isgustahan kaning parse float. So kaning parse float usa kani ka function nga pwede nimong gamiton aron maka proseso kag mga text, ma-convert nimo or ang mga strings ma-convert nimo into numbers kung pwede siya ma-convert. So for example, konta diri let's say demo. So for example, natay number nga string nga 1, no? So kaning string nga 1, pwede na to na siya i-convert into a number or a whole number gamit ang kaning parseInt nga function. So unsaon na to na siya paggamit? So mag-declare tag another variable na pod. So for example, 1. Tapos type tag parseInt. Tapos sa parseInt naa siya isa ka parameter. Ang string nga gusto nimo i-convert into a number. So sa atong case naman tay demo nga variable, no, atong ibutang diri demo. Okay, tapos atong i-tan-awon kung unsay output ani sa console. Okay, so atong i-check. So diri na nata diri sa ato ang browser, no, nga katong na-open na atong index.html nga file. So na-open na sa natong console diri. So diri sa console atong i-check. So refresh na to. So napansin niyo na nga nanay number nga 1 diri. Okay? So actually, pwede nimo ni siya direct nga parseInt ka diri. So for example, parseInt string, no, for example 2. Okay? So atong i-refresh. So number 2 pud siya. Okay? So ang kaning parameter aning parseInt maski unsa ni siya nga string, pero ang iha lang i-consider nga basahon nga number is katong for example na nag-una nga number, so automatic ma-parse na niya. So any number diha, and then napog kay mga something diha nga mga characters sa imong string. So atong i-check ha. So 5. So nabantayan niyo nga katong mga numbers lang ang ma-parse niya. Okay? Or ma-proseso or ma-interpret or ma-convert into a actual nga number. Okay? So balik ta diri sa ato ang one nga variable karon paano na to ma-verify nga number na gyud na siya. Pwede na ta maka-perform og basic nga mathematical operation ani or arithmetic operation sama sa addition. So kung magbutang ta diri console 1 plus 1, so unsa kay output ana niya? Okay, check na to. So nahimo siyang number nga 2, no? Tungod kay ang parseInt na to, gi-parse na to ang kaning 1 nga string. So automatic mahimo na siyang data type na number. Okay? So sa parseInt, whole numbers lang ni siya, no? Kung magbutang ka diri 1.5, atong i-check ha kung unsay mahimong output. So atong i-refresh. So kung nakita ninyo no 1 lang gyud siya kay parseInt, meaning whole number lang na iyang kuhaon. Karon kung gusto jud nimo makuha ang tanan parte sa numero nga gusto nimong ma-convert, including ang katong mga fractional niya nga portion, so parse float na pod ni imong gamiton. Okay? So palhin na to sa taas, no? Parse float. So instead of parseInt, atong gamiton is parse float. So same lang yapon siya parameter string nga gusto nimo ma-convert ang number. Okay? So atong i-refresh. So atong i-check diri sa browser yang output. So nakita ninyo no nga 1.5 na, meaning nakuha po niya ang kadtong mga decimal numbers niya. So mao na siya ang function sa parse float. So kaning nga mga function na useful kay ni siya or gamit kay ni siya kung part sa imuhang code is mag-translate or mag-transform sa mga strings into numbers. Okay?
So mao ni siya ang mga functions nga pwede na to additional nga functions nga magamit sa JavaScript.